Bye, Wafra. See you on February 25, 26. Switch Ramadan. Switch. Grabe, sa una, wala pa na di ba mga amo-amo ni ano eh. Subong damo na. Marami isang clouds oh. Marami isang chimpuso po. Ano oras na? Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko? Kung inagsisisihin ang mga anak ko, ikaw at ako. Abraj ay namin. Muna siyang first abraj diri sa Wafra. Supply sa tubig sa bilog nga Wafra. Di man bilog, diri lang ang part. Muna siyang abraj. Padlapa desierto. Kami palabas ng Wafra po ay balik na kami sa Kasulan. Siyam na lang kabulan. Lapit na lang. Siglo. Siyam na kabulan. Lapit na lang. Labot mo na ng siyam kabulan. Ha? August. Ay, October ka nag-abot. Mag-away kami ito tapi mabuti. Sakit sa mata ko. One viewer ko ba na Shop lang. February, nasta sunod adlaw. Ako ta sabi ko mapuli sa mga. Sino? Ramadan. May tayo tiro suffer. Ha? Sana alhin inti may biro? June. Mabalik pa sa? May taiji? September. Mas mabalik sa? Maling isa mabalik. Hindi ko linti may BEG. Issue fa? Mabalik ka sa? Istribet. Jadid? Kalas istri? Mal mukan inti mama wala tani? Wala tani. Mo mal inti mama bet simsim? Hindi sanay mabakasan ng balay. Inti kalas istri wala la? Kalas sa ito. Les may shuf sura. Hindi ko mati ko naman. Hindi na gusto mabalik? Mabalik pa siya kuno pero lang tawon yung balay niya ngagibakal. Puli sa June. June, July, August. Bakasyon. Oh, camel! Lolo. Cute! Ala, may bayo sila, no? Ay! Shuf!
Nakita ko man sa malapitan. May habol ang camera sa likod kay tugnawan sila, no? Allah. Guys, in tissue of camel. Ay, nakita nyo camel? Ano mapuli na sa? Mabalik sa ako ng makas. September pa man siya mabalik. Pero, ang masafar si Ramadan. Hindi ko kasabi. Des 29 na. Sa? Sa mayroon sa apa? Des 29. Pwede eh. Eh? Pero temprano pa, ang balon mo si Amo nga December Sa mayroon 28. sa apa? Mualhin, Ana. Next year, Ana. Ana. Kita ron. December. Apa di sampan? December 29, pwede ka mag-amba kay Amo. 28 ka. Ang balon mo siya, mapulik. Tapos paglabusan, hindi lang ko galitan na. Pulgay ko lang. Ga. Pag temprano, pwede lang ano eh. Kita kelas bahasa sana. Hmm? Bahasa sana kelas. October, hada itin sana kalas sa saan. Oo, layo-layo. Ano yung Gemini February? Ano raw isapel? December, Gemini February. Kelas Kalas wide sana. bahasa sana kelas. Hmm. Gini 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 gini. Ha? Gini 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 gini. Fighting fighting bahasa Gago. sana kelas. Lipat ko pa nakusan dyan. Lipat ko pa nakusan dyan. Ramadan, inti shop, baby. Tidak ka. Kabir alhin. La, Ha? Hada Pilipini, dakal Kuwait. Alin fi baby? Hala, Ramadan, barin muot man ni Kuwait. Sino mo muskila? Rubet, Safar, Tanisa, Tanisa. Tani siya Arbero Safar. I-husband hada. Ma fi husband. Sapat, butik ko mo ni Danang di buso. Ashuf, ashuf. Ashuf, sorry. Papuli ni feeling ko, hindi yan pagkapakon. Ah? Hindi yan. Makadto na sa Pilipinas. Siya. Istorya niya ka depresi, makadto sa Hindi rin. Safety, Ramadan siya, ashuf, wajib. Sa wajib dis, Adel. Mata pregnant. Ashuf. Sir. Sad. Wala ka lang. Ay, nagdako ilong niya kutukot Ramadan. Hada na yung minor Ramadan. Basta pila ka bulan di buso. Cem Sarada. Itnen Sarada. Wala. Hindi siya natatakot mo, no? Pinuntis niya, akala niya siguro. Ramadan, call me. Di kita telepon alhin. Aliro, When? Siap, Ha? siap, siap. Mapuli ka na. Saan ako mapuli? Sunod nga bulan, bakasyon ako ng babae. Hada mapi husband Ramadan? Baby. Cem. Hindi mafi ko Ramadan? Barin baby. Barin pi baby mini. Ha? Tani sarung rubet, anak kulit. Islon barin mama Araf hada pi baby Islon. Si inti wife in the Mama Malom? Mau mama maafin pas babak. Baba Mojud? Mama Mot? Mama lang nga lalaki. di ba sige na ikat na ka. Bada Intero Philippines? Siapa? Hada Muslim o lala? Tata Christian. Bada Inti pi baby wadi Philippines? Ah. Ada Asad Khan. Ikala na di puto. Do ba di ka pa? Basi amo niya na yung tatay si Ed nabusong ikaw lang pa. Buhay ka no amo ba? Wala, patay. Napatay. When hada mo kan Ramadan ni Kuwait? Eh? When hada mo Salwa? kan Salwa? Tiap bebe. Hada bait minilyon minisa? Eh, Aso ka sa pa likod pala. dato, no? Hada, excuse me. Hindi, di niya ginapay. Niya, dala niya sa ano sa city.
Inti ro hada bit mul uho. Mana? Hawali hawali. Yawa ka. Sama-sama. Ya Ramadan. Yes. Ala, maski mau may Basta ka mo maskila. lagi asawa. Inti wife arafada. Inti sawi arosada. Inti bisawi arosada. When? Philippines. Inti biro Philippines. Inti fakar sa asal aro Philippines ha? Ano yan sa kursi mo? Gusto niya ako nung magkanto dito. Pag-abot niya to sa Pilipinas, kadlawan sa mga Pinoy kaya nga bawa niya palang daan. So, ang tiyan niya ako. Ka, ano man no? Kaling nga man sa Pinay no? Kabalan. Wala sa nadlok maghimo sa sala. Teresa ko eh. Gigikataw ka niya. Hindi ka bisa iya mo kung nakita sa lain. Wala sa ulit ka joke lang wala kung gusto mo si unong. Ramadan itnin inti baby. Susawi alhin. Ramadan. So ti baby malan. Fi baby minaktani. Slow na hada. Hindi sawi kila tughada kilab na iya ha? Ramadan. Yes. Murah jan. Ana joke. Mafia na baby. Inti Rijal hada. Rijal Chalb. Inti dog. Tahalin na dog. Inti dog. Inti siya pada dog. Kulo sa wichi disa. Kulo binaya siya sa wichi dita. Tama na naman pati nasa kapagada. Hi Ramadan. An mafi baby. Joke. Inti fakar sa jada. Tanaw niya ka. Ana mafi baby, ana joke. Jog alin kalas, dam kalas alin. Lo. Ana best check up ana po. O israp dua. Awal lo dabi alin mga kalas dam. Galas na. Asan fi dua. Hala, naglain naman idian ang alagyan oh. Lain ang ginagyan naton. Wag ko ningin todo siya gina ni amo. Dili ka man nagagi diyan. Oo, kahit maano na din, malapit. Malapit kita dali magwa ba? Iba naman gali ang alagyan, oh. Sa Zor. Diri kita lusot, oh, ari na, oh. Nan. Masjid. Hindi na mag-agi dito sa piyak. Mas lapit diri. When ada fire station Ramadan? Wo ada fire station, ada petrol pump. La gabal hada fi fire station maatla bara. Kalas atla hada? Ibi lifi di Ramadan o lala? Ibi lifi di o lala? Mula sa lifi sa Basida. Okay, hindi na ta magbalik na sa una gatiyog pa. Subong di na. Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko, ako rin lang sisisihin na bulagan ako, na ikaw at ako ay wala na. At kung bukas Philippine nafar list ada China full nafar China. Harus keras baby itla nafar roba ni. عشان رمضان Philippines شوية فلوس. Philippines kuno nafar China kuno binigyan nafar minyo binigyan. Eh. Harus keras bro binigyan. عشان هذا شنو هذا أكل منك فilippines ما في شغل منك شو تسوي شنو انت في بيبي اسوي بيبي واجد بعدين شنو أكل بيبي هذا رجال ما يستقل. استقل رجال هذا ما يكفي استقل رجال ما يكفي Ana itu ada rajal binigyan tu sama-sama harus oke. Harus kelas oke. Bahasa na yatim salafi sama-sama duduk baca ini kelas بعدين روح. مين أقول مو كلا كذي في بعد تاني بنية يجي كويت بس اسوي شغل بس بعدين ما يرجع فilippines سوي عروس تاني سوي رجال تاني شو سوي الحين كله فلبينا عشان شوفي يبي فلوس يبي سوشيال لايف يعني شنو سوي ما يفكر بيبي وبعد رجال فilippines
دور بنية بعد ثاني. بعدين سوي جنجال جنجال جنجال. أول بنية عروس ما يبي، ثاني بنية صح؟ يمكن مو كلها رجال سوي كذي. أنا ألين أنا مكان نفس كذي ما في ألين كانوا تبي hard عرف؟ أدري أنت هندية كله بنية كوكوف مال الرجال صح؟ أنت رجال سوي تجيب بنية صح؟ ما يصير فiliبينز ما يصير. ترى أنت تجيب بنية بعد واجد سترونج. بتجي أنت بعد ما يصير. بنية مو بس دخل بيت، لازم بنية. ألين إنديا نفر شوف بنية رو برا لازم تجي. لا. ليش رو برا؟ لا ما يصير. أنت هندي، أنت في رولز كذي ما يصير. فiliبينز عادي كيفي بيطلع برا. بس أنت عارف أنت فكر شنو؟ أنت عارف شنو سوي هذا غلط ولا مو غلط؟ أنت عارف أنت في فكر أنت في مخ. مو لازم أنت كلام كذي. أنت سيدة. ترى أنت ما يبي سيدة خلاص كيفك. مو كلها فلبيني كذي، واجد فلبيني زين بعد. يعني أنا يجي الكويت عشان ما في رجال يسوي شغل. هذا ما في هذا ما يسوي عروس. أن يجي الكويت عشان شغل عشان بيبي. أيان في بيبي أوكي. إيه رجال منك داخل وش يسوي ما يشتغل؟ في اشتغل. بس هذا في ثاني هذا بنية. ثاني بنية. ليش ثاني بنية رو؟ عشان أنا ما يبي مجنون. هذا هو ما يبي. ليش هذا ما يبي؟ ما يبي خلاص. ليش أول أنت ما يشوف هذا الرجال زين مو زين؟ زين أول أنت ما يشوف عروس قبل هذا الرجال زين مو زين؟ Le, ay, pauwi na kami, Day. Andito kami sa Wafra. Palabas na kami. Lintot, mega love shoutout. Drop ka dyan ang link mo, Day. Ala, 5 million people in the house. Mega love shoutout. Dito kami nagbibiyahe kami papunta sa sa amin sa Kuwait. Galing kami sa Wafra Farms. Ayan. Drop ka dyan ang bahay mo, Day, kay try natin kung maipin kasi hindi ako naka-open ng Ay, thank you, Day. Please like and share, Day. Kaya walwal kami diri po sa among taga-Maniho. Palabas na kami ng Wafra. Pabalik na kami sa Kuwait. 5 million people in the house. My girl, shout out. Yan. Oo, Day. Gipa-connect kami sa driver sa iya nga wifi. Tapi harus binaya rajal nafas wajib hati agak. Ay, munif sa Philippines. Rajal hati fulus. انتي مسلم رمضان. انتي مسلم لازم في هذا اسمه بيت agrat kullu agrat binaya hati rajal nafas. Bad rajal nafas hati fulus. سج Philippines لا ما في. binaya hati rajal nafas fulus. Philippines مو لازم. أنا بيت كريستيان مو لازم. أنا بيت أنا في رجال أوكي. أنت في بنية أنا في عروس. أنت بابا أنت ماما. أول واحد سنة أول أنا كله ريليشن شوف. أنا زين مو زين أنا ريليشن زين مو زين. خلاص كله شوف بعدين سوي عروس. انتي مسلم. أنا قلت لك انتي مسلم. Philippines Christian. ريليشن مو زين نفر مو زين بنية ما يدي بس خلاص. Philippines رمضان love. مو هذا كله ماما بابا سوي arrange marriage. لا. مسلم Philippines عادي كذي هاتي أقراط كذي. اسمه ما أعرف شنو هذا name. بس هذا مو لازم هاتي أقراط ما هاتي فلوس كذي. بنية رجال قول أنا يبي موتورسايكل أنا يبي 4 wheeler. أنا 4 wheeler. إيه. هذا 4 wheeler. رجال قول أنا يبي 4 wheeler. أنا يبي موتورسايكل. وقول ماما بابا قول أوكي أوكي. ترى ما يسوي عروس. ما يجيب ما يسوي له. سم انت استري هذا ما يهبي. هذا ما يهبي. هذا كلا هذا كذي ريليشن
Mo habi, bas yabi flus, yabi akrat bas chidi. Badin wife tigi. Sah? May sir. Neves inti istri wife. Sah? Sah ulala. Inti istri wife mal India mo chidi. May sir. Pagalit, tara pa mo nila Christina. Wala na. Wala. Thank you, Dailin. Gabi ba alas 12 sa kasugo pa. Mas pag-ulo sa katapos, apat ito oras. Sino? Christina, hindi mo ito oras. Ano man iya hakuton. Mga kuton niya paggamit nila pang plaster maninlo. Hindi na siya magkaon. Siyempre makaon pa siya. Luto pa sa makaon. Hindi lang basta sa bagay. Gamay man lang ganing ilabalay. Drop pala da bahay mo dahil kaya hindi ko ma-search mo bahay. Karon ma-off ako karon. Wala ko extra telepono. Hindi ko nadala ba. Ari na kami sa highway. Papulit na sa Amon. Wala na kami kaagi sa Kiran. Ay? Oo, wala na kami kaagi sa Alagyan pa Kiran. Wala ka nag-drop sa imong bahay, day. Guys, if you drop by, please drop your link para ma-pin natin. Meron pa akong isang oras pa kasi medyo malayo ito. Ramadan tara inti wife may araf inti fi binaya badin araf şu sawiyada. May zalan hada adi. Badin shlon inti ro Philippines lazam inti fi flus. Lazam inti fi flus ad visa. Nasi flus ke Bruha. Ha? Nus anati nus flus ada Armenia. Hada binaya inti hati. Ada India, Philippines, wajid Hindi. Bad fi Hindi, Philippines. India dah kalau Philippines sudah perlu wajib. Kita mo, ginatag niya daw sa babae ang tunga sa iya sahod. Kasi pag abot sa Pilipinas, hibit sa blaw. Pag-charot-charot ang lola sa gusto mo. Ramadan inti araf hada Hindi gabal Philippines. Fi Hindi, Indian, ro Philippines. Badin hada binaya wajid haba hada sa. Ro Philippines hada India hada fi business. Fi wajid flus hada. Iji Philippines hada binaya o akad hada kulo flus mal India. Badin hada kila business akad mal family mal Pilipini. Badin India iro mal TV station asan sa we help ibi wudi India haram. Ya, ano siya? Basi kawawa Oo, ko pati. Mo na, pati yung tungo sa kuya. nagambal siya nagigatod. Matong ka panukot siya. Amo na sa. Ay ka namin isang ano. Ano ginatag mo sa akon? Ani samon mo ginatag kapitalan mo si An. Wala sa province, yung tangan sa PDK. Ang balasa. Ramadan. Anya bi 20 KD. When Gul. Ba? Ramadan gul ibi Best ibi 20 KD. Ashrin dinar. Ano, next month, ano pay? Ibi reja. Ano ba naman eh? Yan ulo to niya daw ang babae. Sabihan niya ang babae. Bure. Best 20 KD, ana. Ashrin. Kana wa ata binigay ito. Anak kamsa.
Ya bancut. Ada bag. Hey, ana bas kamsa asal ana maig darati inti reja flus kamsa. Bas kamsa ana. Asal ana coffee. Ana hati next month. Ana Ashrin. March. Kelas anak pada Jumat ini beli. Eh sar wahed March salary. Bas March salary mo February. Hada March ha? March 5 March. Yani inti salary iji. Ana an salary iji chidi. Iberja. Oke, masuk pada binaya ini masuk. Kodi ini kodi. Oh hati hada? Oh hati inti hada? Okay. Olo, may kalayo oh. Na ina siya da, ano na siya oil. Ano na siya pabrikasang oil, pabrikasang oil. Dira na gina ano ang oil. Dira alin ang oil oh. Anak di baru. Jom ah, EJ. Tes baby istri natin pada anak ulama. Sir. Wa binti wajid. Wala so ada istri baru. Sir. Guli inti ya bibra. Asan istri bra iti na. Inti ati ag-anawaan. Pinapili daw siya sa binaya kung anong gusto niya. Ano biya? Bakla niya. Bas guli Ramadan inti ya bikash. Wala na istri dom o istri dom. O istri haginti. Kalo. Ramadan kali istri ada t-shirt kuwait. Ben. Minak, tara binaya golin t-shirt bi istri ada malabis fi kuwait. Sidi. Large. Okay? Haywan. Dia sa malagyan. Haywan inti Ramadan. So iwan. Please. Di amo man siya nagyanta. Kaya sa May Coca-Cola. dito taga-agi pero may sa may lain alagyan dire. Amon siya diretso na nilang tabla ang kalayo ara ulapit. Di ka may Coca-Cola. Tulog kay may sa biyahe kag. Amo na di siyang original ang ginaagyan naman na rin sa una. May mga tent oh. Sabi sa ano ba? Sunset. Ding live sa YouTube, Facebook. Di sa YouTube ko live. Ang kalayo na. Sakit ang likod. Yom shino Ramadan? Yom itnin? Yom Dami itnin. sa hangit. Baca itu. Ha? Baca itu. Bacher. Ah, kaya palaan. Ano? Sa buwas gali siya mood maabot. May tayo mga mababasafar. Kadamdam pa sa una lang ito sa Wapra. Nga pagkatapos Wapra, nagsafar sila duwa. Oh. Dito sila 2-4 sa kaya. Ay, apat. Baru. Ha? Ala Farbari. Ha? Ala Farbari baru. Mais ma. Ada sah. Babay pero safar. Maamin no? Eh. Oo na. Kung gani, 4 sila gani. 2 ka nagtuwa ang nanay tatay. Ambal niya gani. Subong ko mo naman, subong sa mga plan nga ni masafar naman sila. Masafar lagi sila kaysa Domingo pa man ang klase. Kay Egypt ko ng plano katuon. Amo na nagpuli to subong antes pa magklase kay gusto masafar na sila. Tapos na si Madam Anwar ba sila na lang magulutot.
be safe here. Ang tawa, 30 minutes na ko balik live. 1 million in the house. Shout out. Grabe di pa tapos mga ginapang obra nila diri no. Dumuk-damo mga ginaobra nila diri sa Kuwait. Diri ang disyerto dati, may mga unod na ara. Sabi nga truck. Hindi na siya malayo, malapit lang yan, kaya lang. Tugnaw, tigil ko basta. Dala ko ginang kamatis ko ba? Sampol ba ang ako may nga ID na expire sa December 13. First week ko lang sa November, ano ko na ko na ID, pwede na lang. Biskin mismong adlaw nga na-expire nga na, dahil ko na to din sa amo mo, pagkatatlong adlaw, hara na na si mo, balik yan na. Okay, yun lang, dahil mag-advance mo. Di ako na, kita mo tuwang ba ko. Amo, boss, gali ma-expire na akong ID. Di gali ka? Wala ko man nalantaw, kaya man sa imo. Hindi ko gani, bago ko lang nalantaw, sino mayo lang kayo nakakaddo ko, sino sa may, kahulog o kwarta. O te, sige, hatag siya kay Ramadan, bili nang dasi niya kay hatag Ramadan, pag-aga ginatag kay Ramadan, pagkadwa kadlaw, ara na. Balik na. Siya nagtatag sa ako. Si Amo man. Siya niya nagapaano? Sa Ramadan? Napataka sa hindi sa way. Ang ba no? Amo ma-expire na. Ayun ko man ako expiration. Sa expire? December. Oh, di December pa. Ay, flawless. Flash. Ang ID ko man sa misa ko ba? Ora man ang visa. Mo tanan na nada. Passport number. Kasakit sa baba. Ito yung nga misa live mo to, may angel mo nagdagan. Eh di kikita mo dyan. 21, diba? Angel mo invisible man ako ay managapakita ara lang na siya. Wala katapos sa ating gulong langit na ngayon. 2 million people in the house. Mega love shout out. Anang, wala katapos sa ating langit. Siyempre wala kay bilog ang kalibutan. Katiyog lang na siya. 3 million people in the house. Mega love shout out. Guys, pa-like naman. Pa-like. Pa-like. Oy, kagina 5 kabilog akong viewer. Isa lang akong like. Maawa, maluoy. Muna ko na. We're traveling from Wafra to Misrif, Kuwait. Please like. I'm begging you, please like. Arao, damo siya mga mga tumpok-tumpok mga gamiton para nila kupra. Ito naman sa Dito naman ta Russia eh. doon yung dalaga. Bakit dalaga? Kasi Pag-ara siya, baldado ka. Pinoy na Pinoy na daw. Ang tawag mga Pinoy dring may mga motorcycle, baka mga nami sila. May group na di sila nga bike, mga bikers. hindi ko gusto ngayon magpulis sa Pinas siya. Bigyan na din nila. Oo. Baligya man na din nila. Gabiyahe ni sila Wafra pakadto sa Nuwasib. Nuwasib ang border. Pag-asawa na din. Oo, may mga pamilya na di sila ya. Anak din nila ay pamilya.
Ganisa. Iban Parang na hindi ka obra. narinta. Marami. Ang ginarentahan din nila. Yan sila nga pareho sang amo. Tanang ang ginarentahan niya balay nga dagko. Hindi ah. Though may ato to sa may part niya puro bla mga nagarenta lang da mga ibang lahi. Mga Pinoy tapos isa ka balay ila mo kay sila tanan. Pila ka kwarto na tas isa ka balay na mga miguhay na tras sa nag-ilistan. Uy Ramadan inti akil kilada ba din madam dawura damal madam dakal bait. Dakal kurfa. Madam kasyada. Hugul ana kasyada. Kay madam nasa may sa akong taguon ko paghatag sa mga bata iyan ang paborito. Angit ka. 1 million people in the house. Thank you. Please like. If you don't like, thank you. Charot, charot. Joke. Sa YouTube din. Wala na ako live sa YouTube eh. Diyan update ko lang. Oh, bro. No. Namin sa clouds oh. Ramadan sino hello sa Yara, Hada Pajero o La Montero? मेरा जीप हेलो जीप Ha? जीप जीप Jeep, yabi Jeep. Abi Jeep bad. Lexus, wajid hello. बड़ी गाड़ी Wajid flusa? बड़ी Ha? Baba sa Yara kulo Lexus ha? Uy, yabi Lexus hello, wajid. Ford, yun ay hello. Amo ni siya may ano di oh, may palaruan diri ano. Sa Bahia na diri. Amo ni siyang Land of Adventure sa Bahia. South sa Bahia Park. Diri sila ni ano ni Enel Marie. प्रेसी बाबा बेच मकान में Ha? प्रेसी बाबा बेच मनी When? वादा Baba? Baba o la mama? बाबा Ano ka na? Baba mo kan? Oh? Ada family mal baba oho? Arab प्रेसी बाबा मैडम Eh. Mal madam bet jidid when? नाम फरमानिया Farwania. Bet mal madam garib ula baid. गरीब आधा 360 Hey! 360 500 Hey! Yung mga- Inti Rominak? anak mama Maryam Kabir ula sa gear. Kabir Kabir wajid. nafsa Nurse mama? Amo na diyan sa Bahia. Direkta agi kay diretso naman ni saan mas akyat-akyat naman kita amo sina oh. Diretso na sa Nasreo.
trolley. Hala, grabe ang... Ano? Hala. Wala na kita nag-agi. Ito balik sa main road rin na kita. Ng lakbon. Nag-agya, nagligad. Hello there. Hello, hello, hello. Sino po rin tanda yung babae? Ha? Sino po rin tanda? Sa tanang lalaki. May bisita pa yata man sa Gina mga alas 10 pas lang mapuli kay may mga tigulang daw makadto dito. Messages? May mga 9 or 10 pa kami mapuli kay may bisita siya si matanda ang mga tigulang. Malapit na kami. Dasig lang 42 minutes. Dati 1 hour sobra. Hello. Ayos saya Dre. Grabe yung shock dito sa Kaya sa ano ka? Kung pati kung kabalo sa wala. Ha? Kabalo sa wala. Wala kabalo. Kung makabalo, kung porting akin eh. Kailangan yung kabalo siya may Jaldi ipos. karo. पढ़ने के लिए बोली थी उसको Hoy, hada sot. Kasi ano ko karon mo, makapiright ako. Ramadan lay hati sot. Hada music lay hati. Nag-ibig ka namin ko. Diya kay may music, pinatay niya. Copyright. Ala na, sa mga balay ito sa babaw ko. So, no, sila ka naman sa ibang press yan, mga Jew. Mut lang. Mga amo na uro. Sako naman itong nanay na siya. Dito na kami. May galing. Ug si Mimi. Party na to yun niya. Gabi-gabi ato na to sila. Alaga ni Tinay. Ato man na to kami. Two million people in the house. Mega love shout out. Thank you for dropping by. Sukan Cemetery. Ngayon na magsako-sako. Wala kami makuli. Kung yung mga feel naman. At least kung makuli, hindi ko feel naman. May sako. Hindi mo feel ang Sinabad sa amo ko. Hindi mo magkanto na sa kay-president. Basta na mag-December dito na sila sige tinumpok. Visit lang na tapos sa class. Hindi pa. May pa na matapos. Ramadan. Shway Ramadan.
Miskin Ramadan na sige magyapon klase. Sugat ka na naman sa initan. Tapos gym, Sakit kayo sa kanya. Hindi mo na feel ang init. Kasi Jessa, kaya ka. Isang sini, grabe. Ikaw to sugat Alin, kita. Jessa, Grabe Jessa? na. Nagani. Marcel. Hmm? Alin Jessa ba? Jessa. Pilipin. Wala. Diba ikaw to sugat kita. Punta. Init-init. Sa? Wait. Jessa mo rin kuya dapat. Hey! Why you miss Jessa? Ti miss Jessa? Kaliwali Jessa. May isa nakatuig si Jessa. Wala sa ato, no? Kay Amoni siya paghalin naton sa Kuwait. Iba, hindi. Ano pa to yung gali ya? Ramadan pa to gali ya? Paghalin naton sa may Wafra. Gibalin sa kay Matanda. Indulong silin paghalin sa Wafra. Pagkatapos ba sa Wafra, di ba? Amo to pa Tanda, nagparamadan lang sa ito ko siya. 3 ka bulan siguro. Tanda. Mm. May isa na kalit. Mm. Body light. Nagbakasyon pa tong mga amo. Tapos Ramadan. Tapos Ramadan, nagbakasyon ang mga amo. Tapos pagbalik sa balay, nagpulit na sa balay tapos nagbalik siya. Tapos mo, nagbakasyon pala. Wala na yan nagbakasyon, kaya amo yan. Alin ko si amo yan, ari di si ano yan, nakulit alin sa kapla, nagbakasyon yan ni amo. Gani. Dito lang. Tapos pagkatapos nagbakasyon sila ni amo, amo to palipong-lipong nagli. Tapos ka nagkopra. Gani. Artist na madam. Mm. Kung bakit ginatapos Ramadan. Tapos nagpuli pa sa balay. Ay hindi, Wala na sa wala na. Nagpuli Napuli sa isak adlaw tapos balik. Gindulong lang anay silin tapos amo to pagbalik niya to kay tanda ang wala na silin. Tapos kami katapos yung mga Ramadan. Sa isa pa rin sa kapulan. Sa aking daigdig. 49 minutes na, mag 50 minutes na. Sakit naman akong dyan sa tugnaw. Puro dyan sa tugnaw. 1 million people in the house. May love shout out. Wala naman naman rin. Na. Aro debate bilal. Hindi mo masar ini. Masar kelas. Mino? Wala naman naman. Ay, kalas. Hindi beta. Ay. Pero ba frabat? Hello, 1 million in the house.
Hada Akmar. Grabe ang signboard. Ano ngalan? Put out your phone. Nanuno ako no? Put out. Bataklad na ni Sato Restaurant. Dirigid kami ang kaagi. Alin sa una, dirigid sa ginagyan. Wala ko ng aircon. Ay matiyog. Isa dito sa... Sa Pilipino. Malapit na kami. Ay dito na kita malusot sa may ano, sa Basalem. Wala kalabot sa oras. Sakit sa likod. Ay. Sa Basalem. Matiyog lang tayo sa roundabouts. Tapos balay na. Kung diri siya maagi. Agad. Agoy. Kung dira kita nag-agi, sa inang kusada nga niya. Diretso na siya. Waframa ni abdan niya. Pero ano, layo. Ramadan shway. Ka, dali. Kagig niya malapit na sa balay. Mo hada mandakara penta hada highway. Adri, bas hada ba adtani sa yara? Ana shu. May sa shway. Ana suk. Enti araf. Bas hada tanan nafer. Maku Mama. Ana wajib fakkar enta soy fakkar ana wajib fakkar. Ramadan. Ana may gol inti may fakar. Ana gol bas. Inti shway. Ana ibro Philippines. Ana fi baby watch it. Ana baby mafi. Inti fi baby. Philippines fi baby inti. Mayro. Supi, speeding is ano to? Check your car regularly. Tamo tanan nga mga amo na di siya ang lugar sa mga ano, sa mga embassy. Araw tanan nakapahimo na embassy diri o aton lang wala. Wala sila plano yung pabalik ko ng Pilipinas yan. Alim dunia kullu khalas. Sino? Dunia kullu khalas. Sino dunia? Kullu dunia. Sino dunia yan? Kullu country kullu all people kullu khalas alim bas. Kalas sino? Kayamat araf kayamat. Sino hada? Kullu nafar this maut this When? kullu dunia alim khalas. Sino hada mot? Inta ma yarab. Sino dunia Ramadan? Dunia ma yarab. La. Kullu country maruf araf kullu country Kulo country sino? khalas alim kullu Minikwait? kullu all All sino? maut kullu khalas alim. Kulok mot? Inti mot? Ana baad ana maut baad enta maut kullu maut. Eh adri Ramadan bas ana maya bisul asur asya na Yes, baby. surah. Inti sabi sa yara chidi shway. أنا من أول أنا أنت أول منو La.
يا دام انا اول موت بعدين انت. Hindi may fakar. يلا. Handito na kami. Malapit na sa bahay. Ara. 1 hour? Mga 1 hour manggit. Dito na kami sa bahay. Malapit na. Yan o. Girlfriend ni Ramadan an inimbalay na ano. Nakita ko na yata ini nagagwa diri eh. Nagatulod-tulod sa bata. Hadi. Kaho. Oh, bet. Alhin mafi. Ruhi jadam. Jadam saya Muhammad isan agdar. Ayun. Wala. Andito na kami guys sa bahay. Bye.